DJ Bonbon Remix. DJ Bonbon Fine. Saman, Mga sa kubi? simulag. Maday ka paingon. Mana na may basketball. Basketball na, bari ka basketball karon. Naidula liga manggod. 20 mil daw kuan premium. Nya, apil day ka kay tanaw mangyud ka, matumgi ka didto. Manan ara lagi mi na silang pariyo. Gali lagod kayo. Babay kay babay. Oh, mga butan nang kauban. Butan gyud. Sino ba? Sino? Mana na basketball. Sige, ato na dito. Basta kayo ay inom-inom ha, mananaw ra man ka mo basketball. Ano niya lang ko yung inom ko, tramis, wala inom. Nanaw mo Ato na dito.